Hello guys, mayong adlaw kanyong tanan mga ka-idol. So gutom kayo mga ka-idol, nag-order ko og foods mga ka-idol. Kay gutom kayo. Kung mag-order og pagkaon mga ka-idol, lain-lain man ang mga flavor og klase sa pagkaon nga imong mapasarap mga ka-idol. Gikan sa mga lokal nga mga pagkaon nga giluto sa mga eksperto o sa mga fast foods mga ka-idol nga dali lang mapalit apan sigurado lami mga ka-idol. Usahay ang food delivery makatabang sa paghatag og kasayon. Labi na kung dili ka ganahan magluto o ug magtan-aw ra ka sa imong paboritong pagkaon nga nagpaabot sa imong doorstep mga ka-idol. Makahatag pud kini og kahayahay mga ka-idol kay di na kinahanglan maghuna-huna pa kung unsay lutoon o asa pa ka mopalit mga ka-idol. Ang pagkaon usahay dili lang sa pagpuno sa tiyan mga ka-idol, kundi sa pagpahimulos og sa paghatag og kalipay sa imong kasing-kasing og kalawasan mga ka-idol. Maong kung mag-order ka og pagkaon, sigurado nga magpili ka og mga lamian nga mga pagkaon mga ka-idol. So kato lang mga ka-idol, salamat sa pagtanaw. God bless.